So for this video guys, before tumato sa tong itik no, okay, napod diri ato ang tuwaan na sa to ang tilapia diri dapita. Kanang tilapia ni Kuya Nonoy, so gani gagmay pa ba? Dagko na pero gamay pa kibuhi kay basin na mga awat pud ba. So atong tuwaan na iyahang ano tilapia kay basin na mga matay kasi bantay nagbalik ni Kuya Nonoy. So dagko na kay kibuo. Kita kus kibuo oh. Tung tuwaan ni kay tuara o kibo to baki masuro to kamatay. Oh, di ba? Ito na sa tuwaan. Dari nga na partner sa tuwaan kay mo. Kaon naman na iyang simo. Diri sa pikas po tapos na ipantat pud ni siya guys no. Oh, nani siya ipantat. Kamatay baki at bigog hawa nagkamatay. Oh. Tung tuwaan na siya. Sumra to. Everyday do guys hap buntag ug buntag hapon. Lagi buntag ug hapon magtuwa jud ko ano sa mga itik pud kay basin jud kuan pud ba. Ana mag-check ko ani madam payag laysyo kay diri oh. Lami kayo ang panahon diri madam. Amping des imong lakaw always madam taon Diyos ko.